celebrate meron kay release ang track ron. Tagay may. So, wala na panahon dyan guys. Isa pa. Sa ito yung nun pod? In. Pwede. Gin. Gin na naman, daghan. Gin na naman. Gin bulag. Para man na gin dress ilway kay? Asa nakapalit? Ilway kay, testing ta. Luway ke? Oo. Ota? May hours pero nakapalit na may guys. Tag kayo meron. Bao ba mga friends? Let's go! Let's go! Yo, what's up, Unong? Bakit mo kuha ko yung dyan chinilas? Sarap yata ang tulog mo ah. Sabi ko sa Tagalog. Sad! Sigara-gara. Vlog ta kay. Content na content. What's up bro? Ate ko naman. Sama tayo kamat sama na! Bintahan ka ako ng bawoy na gawang kamay. Ay dam! Lahat ngunit ako'y ganun pa rin, yeah. Ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat ngunit ako'y ganun pa rin, oh. Two Jones para mapya. Nagbago ang lahat ngunit ako'y ganun pa rin, yeah. Uy! Uy! Covered! Hindi na mo? Oh, Bert! Kamusta naman ka, Bert? Mura magbuhat ng kita gahapon. Manig yung tabard? Come on. Para mang uhag bahaw. Para mga tabahaw gay. Sa inyo, we bahaw. Ganito lang plan. Oh, luto gay. Uli na mga guys. Kita doon mo kay. Uli na. Ano mo kay kalawan to? Go! Wala ka? Muli na tayo guys. Subscribe mo ni ang agaw support agad sa ta. Dako future ani. Dako future.